Adi, pesa. Ayan, what's up? Magandang tanghali mga Pareng Jayson. Ayan, back to work ulit tayo. At gawa tayo ng ng stirrup. Kuya Arnil, puputol ng bakal. Stirrup. May kabigay ba na? Amo. Pero kagaton ayam. Mamuot. Dawas buto nga, nagsabi mo ito. Okay na, di man gadon niya. Adi mo ah? Adi mo adi. Bay na. Adi ba na? Shoot. Nalipat ko yung aso baka kagatin ako. Stirrup. Arnil. Meda. Ha? Argari. Ya. Iya. Argan. Usog-usogan para sakit. Desa di usog-usog na. Argan. Tapos ano aba? Ano lagi? Ano? Ano? Tapos adi. Oo. 1, 2, 3, 4. Ang apat.
Udah na dia. Jadi namun ada dulu. Kamu udah bergaya. Kamu lah ya. Ilang piraso? Patut sama sa telepon.
Ha? Ready? Laro mo lang? Check sa mga na ito. Oo.
Ayan po, panlas na ano, stirrup. Panlas.